O may buntag di ay? Ha? Landscape ko no? Portrait na ako niya kung sa landscape. So karon adlaw Domingo. Pizza City. Yeah, since 101 man wa may lay mabuhat, among buhaton ron kay amo aning utlan ang talisay nga pinagkatumoy nga udlot para dili siya mo palabig taas. Is mulandong ba. Ya, si Ganoy TV mo na-assign nga mukat-kat ron kasi may gamay glawas. Dako kaon gamay glawas. Ito ni ang paghambog gamay mukat-kat og lubi. Ingon niya gabi ko no. Pagkundi sa nagkat-kat lubi, way wag apil niya, amot lang ganay kog kat talisay. Oh? Hilis ning barungo yan ang pinirito lagi. Naon to niya paghambog nga kat-kat og lubi ha. Matay tayo nuod no. Murag membro sa tribu Ilaga eh. Mulatay sa dahon tumis dahon. Oh? Oh? Nahimo no tribu tiki ipilit no. Ara. Nabitan na itong hinagiban para maputula pinakatumoy niya. Amo na siya maga no. Kanang imitas part na sa lang na struggle. Naalang mga pagsuwire na siya. Suwire daw. Lukso lang ni maginaunsa kung dumagwantang paa ka. Kaya siya mga ga mo na imong ipaputol kay. Kung di na siya putlon, sige sa taas, masig taas. So, dapat di siya patasog mayo para ang dahon mulabong, muwide siya mulandong magmayo. Tagak ang kuan kay hug. Kay para ato po nang magamit sa ang dahon na natalisay. Pangkisa na siya sa sa mga mimitas oh. Slan man kuno wayo mo kis niya, mites lang sa balas man. Pops, okay na, okay na. Hug na ay lagi dot. Naw na. Oh, nawa. Saya na sa chat siya. Inana ka lingilig ang mga membro sa tribu Ilaga, oh. Mulay ta pud siya po. Muro na po siya kuan. Oh, mulay ta bigas sa lig. Kuyaw, kuyaw. Nana po sa magani. Yawa ni mata. Ha? Pina-slide man grabe. Mo gina yung sakto gina yung niya. Parte kat-katay lo. Parang magalupig niya, oh. Ate may makalupig. Kita. Muna yung gamit. Lawag na skanding ang dahon. Di ba magamit Double purpose. Ay. betul. Ta. Lah. Ayo. Mana? Wai sundang ngay eh. Wa kay lag sundang ni. Gamit niya pag Hercules. Hercules. Kinamo tra eh. Ay kapila nagtiil. Yan kanang mga sobras kanding isugnod ba gina? Daghan gani magamit niya tanan. Nawa to ko besido. Gani haday atupan ni dire. Ang kaning balay sa rabbit ni master. Na atupan mo gani wala may ka video kay bago mata. Way pang sunotok. Way Asan pula? Iparin palit to sino para lansang siya. Oh, ada lansang ila. Puro ra ba ni? Temporary. Permanent. Sama lang kalaki ha. Ningaw lagi migo. Ningaw pala ay. Ha? Ningaw. Ato na ko goy, di makamatod go. Tara goy. Kailan kaya ulit? Ha? Ato na ko. Tanong ko. Ato na goy. Bye. Di man mo hatod, di mo kun mo hatod. Ato na tagagi dakit mo sa Remeo. Kinabihan kurbata. Kuribahan. Lapos mo na ikan dakit to sa Remeo. Lapos ko sila sa bata. Ayaw. Tara goy. Bye. Bye. Tara. Puya, iga-iga. Pag ipamahaw eh. Salamat guys sa pasilong ko. Inaot ko nga madlan kag pamahaw dia sa mga mayong tao ri. Bugo. Na lang ko lupot. Wala ko ipamahaw na po. Ano ko, init naman ko. Wala din na ni mo eh. Bye. Hoy. Yo, what's up, mayang natay. Tumbang buang. May adlaw siyang tanan sa mga katambay no. Karon kay sa tabi ko. July 17 no. Adlaw Domingo. So, muli lang tako nya upa mo ka intro. So, dire lang ako mag-intro no kay murag taas-taas na itong video nya. Karon dai kay manglimpyo kuno may manglimpyo ang mga batan-on dito sa basketball court sa Dakit. Pero
muli nam to ko ganiha, ya naguwan man. So alas 11 naman ron. Pero muhapit ya mo dito og suway. Og makaabot pa to sila pang palimpyo pero paminaw na ko pa ron sa kalimpyo kay nakuha mo to ganiha. So muli na gid ko. Migo, uli na gid ko migo ha. Tinda na gid ko paguli. Bye! Mana mo mana? Ano ba pinagin? Ano man? Bako, bako. Ayoy. Yan, dali. Ayoy. Kaki na tayo, boy! Tayo merasa nagbubuha dire. Nagkuhan dire. Susuk mo diri. Yung nalaw na sabon. Aso subuntag ingon. Sa nagbantay. Ala, una, bunot. Naguwan man? Ge, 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 ge. Ay, beruang. Ge, ge, dura, dura. Ge, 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 ge. Tuwa, tuwa. Ge, ge. Ge, ge. Lari tayo bala na eh. Lari tayo bala no. Huwag ba to? Ge, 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 ge. Sige. Siya po, siya. Sige. Ayamat. Makaigo ka matamat. Ayamat. Wala ka ng vlog takeover ni, vlog takeover ba? Ganoy. Ganoy is playing volleyball. Ganoy is playing volleyball. Ah, nakita niyo. Dara na siya sa luyo, nagdo-volleyball. Wow. Diba? Ganoy, gipang bola ang Ganoy. Ganoy. Serve. To. Bagda to. Op. Rongkol. Tigaan ko jersey ni Idol Hero no. Ako ipabilihan kay para trailing ko no. Dayo ring hatag dili. Hala. Hatag na dili. Sige. Mo ni. Loh. Kau saan Idol? Constant tin. Ano yung mga sentimental value? Champion mo Lah. Ako ulit. Lama kita lah. Selamat kayo. Patag Magnolia ko. Di Marpe. Lista na dati ha. Lista. Nasa bakti ka ng dahon? Dahon, nagmalaya tabla. Ayaw lang tabla dong. Oy. Hindi naman yung tabla dong. Atong talunod na. Kaya naman sila yung color te. Kaya lang paglami. Sila yung color. Green man kung sa una, di ba? O halos sa limbangan na. Wala na diri si Konsihal Clifford mga agaw. Hi guys. Maglimpyo may sa basketball court no. So ganiha kay practice sa mga muse diri og sayaw. Ya, karon man naman sila practice. Maglimpyo mi diri mga butan nga bata diri. Oh, butan makapanilig. Na. Oh. Amo sa tabangan diri limpyo kay magbintan ta no. Pintalan na ni. Pintalan na ang court. Isa may ano kasulti mo pintalan na court. Ako lagi bandaran para kay mo nag-ask mo sa trawon ba. Ya. Mga engineer ta. So dapat ang project na kita. Project. Okay ra. Ikaw ba na kayo? Na ka do? Pasaw. Wala mga abog part. Maabo. Ganiha dire ganiha no nagbunot mi sa mong bracket, bracketing nya. Okay ra. Nya uli di ko naligo din karon balik mi dire so malimpyo sa mi dire kay para dali ni kay dinhi madali og sige tagtabi dire. So what's up mga ga? Vlog takeover ni Kan. From Ganoy to Sugbugoy. Vlog takeover. So karon amo ipakita among gibuhat karon kami sa court nagbasa kay mag-repaint mi no. So amo ipakita sa inyo ang among mga kabuutan diri. Buutan kay si mga ga na yung buutan kayo na diri.
No, ala. Kinaabutan mo rin. Ako, pagkihal. Moro na pagkihal na yun. Ha, may ko dyan butan ay. Asa mga kunuay, lakit, magilog pag nagaduwa. Lakit ba, magilog pag walay. Aw, sanay duwa. Pero karon wag ini tabang. Pag initabang, no? Mga Joy! Ako ba akong silor ba? Ako ba akong silor ba? Nitabang ba? Usap, sinabuok ni Tipon. Ayun. Saan ako ba akong silor? Ay, hindi ka naman. Mao na ni Ron. Ang ubang konsilor diha naglikod-lingkod lang. Ang ubang konsilor ba naglikod-lingkod lang diha. Ang duha dire kubise. Siyam na. Magduwa kita, magilog sa mga korte ito nga. Karon, wag yun, nakabang. Wag yun, nagilog trabaho. Wag yun, nagilog kayo din. So, akong role dire kay Dili na si panawat. oh, Dili na si bata. Importante nga natin natabang. importante nga nakabate bud sila. O tabang natin tayo nga, bakal. Tabang. Di ako sang ikuan akong role dire. Ako de kay kuan ko kanang ako may engineering trabaho ah. So, ikaw na ako video kay importante mo sa site. Kita rin di kuan dig manage ba, dig sugo. So, mo na ato ipagkon kay tabang ta. Boy, na go. Dat. Anong ibas ako sa bato? Ako ba uwi? Sige, kasi na lang oh. My favorite part. Naon. Okay na ako eh. Hindi mo kompleto wang ko. Hala, right? Waikok no, waikok. Waikok. Kok bakok. Batulak. Biar. Kok bakok. Kok bakok. Kok Joy. Kok. Ay, konsilor na dito. Yan. Mana sih konsegi pundukan ba? Idol kayo. Gang Jitli og si John Ray. Nila po tasod! Muna ni ka skillful ang mga batanon sa barangay Daki to. Skillful kini mga batanon dire. Oh. Basketball player pa. Kuan pa. Pas sideline ba bang construction? Oh. Bate kayo eh. No? Basketball player pa nya. Construction worker pa. Grabe talent eh. Time check kaninyo guys no, 8:50, 2:50 sa gabi no. So nagpinta lang dito sa line. Sa kan basketball court. Ang uban nito kay nasa kay na sila kang Jitli na dito nagsiminto sa mga buak. So kanina yung pattern no kay kuani ang auto na yung pattern. Balit kay inabangan magikan sa bate try. Ato Kikiri! May jakas home na. Iya sana! Good! Ako di! Iya sana! Iya mo na! Kung di pa sa tungkol sa idea ni Binsoy no, murag malangay ginig pintal kay taas pa kini niya. Kanang pattern kanang kahoy. Iyahan ang idea tanawa. Daghang ginitabang no, pero nalangay mi kay hiwi mo na. Oy, kami na lang nanabi kay murag manangay tag samot. Kana. May na. So, atol ni pag nuno kay murag taas na kayo niya. Ikaw man ni. Atol lang i-update. Ipakita lang ako sa inyo ang sa human na nino. So, niya ta magkita balik kay human. Time check mga ga 11:30 na no. Sugo na migduka. Duka. Gutom. Mas gagamay. Gutom kayo, sakit kayong hawak.
Pintal. Pakita ang result eh. Wala na ang resulta na eh. Sa gipintala na nila. Amo gipintala kanira man no? Nay, mga linya. Manaman mi. Sakit yung Ah, dara lang gipintala na eh. Tao. Matay. Solid kina. Gahi kina. Iba ka naman. May pintal pa sila dito sa logo. Ay. Paan lang naman. So, kumbate na kayo ni. Tara na yo. Mo na utor sa kanyo. Kadre ay. Dili ka na siya nagputi ha. Katong usa ka nagputi sa luyo. Ang utor na dili siya ka nagputi ka na pa doon. Dire na mao. Try ka na nas luyo ka nagkalo ay. Ay gali ko, ay gali ko. Asa mo dong? Ya, padags na ka. Ibalik padags na. Gutom na kayo ko. Shout out mo galingon ya. Shout out guys sa mga inday dyan. Ni uban mi kang Konsehal Pipoy no. Si Konsehal Pipoy nakatod pa dito kang ma'am sa iyang Paris. Yaming librehag ni hapon ray. Barbacoa, sisig og sabaw sa kutsara. Pas mom tagay na. Oh, Sakto ning balbakuha tapak sa ulcer ba. bitaw. Tama nga sa medyo no kay gutom na kay mura laban ako. Manamig kaon guys. Dugay may human kay way sukli. Magani kay nasuklian ra gyud. Palitan ni Konsehal Pipoy yo. Og paan ang mga boys dito para sa nagtrabaho dito. Unsa may ilanan nga nakahuman nakakaon. Toothpick. Dara. Mo na ilang mo na ilang. Dessert ba? Na padong na mi uli no. Ya. Adto na mi kay uli naman mi. Adto ta magkita balik sa basketball court guys. Pakano na sila gawan guys ay. Yung graba, init-init. Paano si Rogi? Palitan na ni Pipoy sila soft drinks. May na lang dito sila may ubos. Di ba siyang matukan ni Gaons paan? Ito lang soft drinks. Boss! Kaon sa boss? Kaon sa? Bising kapoy na ka diha ba? Gutom na ka? Mayo ang gold na. Boss! Mayo na ito ba? Boss! Kaon na. May pa si Amo, ni kaon na si Amo. Okay ra ka mo? Okay, nabusog mo. Usog! Sukuha mo, sukuha ay! Blurred mo. Ang sa'yo masulti ni mo kang Konsehal Pipoy sa pagpakaon sa imo. Bati. Akong tiyan ning action na siya burot. Mo sa may Dosok ko kay amo si mo no. Suko kasi amo si mo. kaon nito. Paano mo kaon nito? Pape. Unsa may mastorya ni mga Konsehal Pipoy pape sa pagpakaon sa imo pape? Kaya may kasalan. Timing sanan. Unsa di mo? Tamang pampano pokpok lang. Ano na? Kondisyon na kayo? Nanay ka kugihan ng mga batanon sa dakit. Di mo mili na. Nanay ka kugihan ng mga batanon sa dakit mga kugihan jud kayo mga batanon sa dakit. Wa jud na nanguli sa gabi na kayo. Human na ang project nga Di mo mili mapintalan. Ha? Di mo milin. Di mo milin. Daan na mga cocktail diri nga. Hoy, among ikaw nito para si Rogi. Someday mo kaon dito. Bala. Biox. Balot na nang ikaw, Biox. Nangango tag balot dito. Alam mo, tinundan na, betul mo, nag-ano mo. Isa to dong? Sisig. Sisig. Ay, paano ito, paano? Paano si Rugi rin gawin doon? Dito ano may bas? Okay, pag nanguli na sa tanan, ikaw na bahala diha, grabe, birtay mo na. Ipa. Pada na, oy, pada na tanan. Trabe ha? Buat ko kulo. Are may bas? Pre no, duka na ginaw may pre ne. Mo. Lax mo na eh.
Ha? No. Ano na bay? Ha? Hindi mo gamit duka nang igna mo? Oh? So that's all for today mga ga. Inaot ko magkita pa ta ninyo hangtod sa sunod higayon. Ganoy TV, Anoy out. See you.